Hunyo 19, Huwebes, tuig 2025. Ekanapulog usang nga semana sulod sa tuig, pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo, ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga, naghunahuna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan, nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pag-ampo, amahan na mo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta ka namo, ug tumanon na mo ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag ka namo ang kalanon nga among gikinahanglan kaong adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwasa hinuon kami sa dautan. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Kay kun pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.